Okay, ang atong salmo karong adlaw nasa Salmo 70. Pag-ampo alang sa pagpakitabang. Luwas sa intawon ako, Diyos, pagdali o ginuog ug tabangi ako. Maulawan o magkabuang unta kadtong buot mo patay kanako. Kadtong nalipay tungod sa akong kalisdanan, masumpo unta o maulawan. O kadtong nagbugal-bugal kanako, mga luya unta tungod sa ilang kapildihan. Magmalipayon o magmaya unta kadtong tanan nga muduol kanimo, o kadtong tanan nga mapasalamaton sa kaluwasan nga gikan kanimo. Magingon unta kanunay pagkagamhanan sa Dios. Kabus ako og walay mahimo busa, duol pagdali kanako, o Dios. Ikaw ang akong manluluwas, o Ginoo, ayaw ayaw paglangan sa pagtapang kanako. Mo ni atong Salmo 17 mo po si karon ha. Uno nga to sa Salmo 70, uno nga to sa singkura. Mo na si Dios. Pag-ampo alang sa pakitabang. Okay? Mo ni pulong sa Ginoo karong adlaw. Salamat.